Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istorya Istorya Hey! Hey! Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran and kini ang istorya. Hey! Whoa! Ang atong episode karon kay importante kay siya sa church. Importante siya tungod kay daghay na misunderstood ani ug daghay nag-away, daghay nagkaproblema ang uban na divided ang church. Mo na nga ang atong mga guest karon favorite nako ni sila. Sila akong gitawag mga my favorite friends. Kung asa ko naapod sila. Pastor Jun in the house, Pastor Jun Carlo Yan. Piquinto here, and Pastor Jumel Rica Plaza Man. in my left. Kumusta man mo, Good duha? evening mga kaistoryahe. Oh, wow! Ano ba? Istoryahe. Kabaluan na ba? Mga kaistoryahe. Pastor, magumusta sa taga So blessed Pastor James, salamat kay nakabalik na pod. Nakabalik na pod sa imo atong programang Istoryahe. Nanay ka. Na napuday ko. Na napud ko Ang diri. line gini Pastor Jumel, nani ko diri? Pildi ko. Pero ito nga lang kalit ba no? Hallelujah. Pastor Joms, kumusta man? So, by the way to everyone, welcome sa atong istoryahe and welcome pud ko. Welcome yourself. Apil na pud ko diri. Welcome mo. So, yeah. So blessed so far. So blessed sa ministry and as a personal experience ko nako ang kamayo ni Lord. Wow. Okay, kaning duha wag yun ni sila kabalo sa topic. Pero Wala yan. tulo atong topic karon. Pero Aw. isa ra gyud ni sila. Atong hisgutan karon. Paminaw mo mga igsoon. Church paminaw mo. Atong hisgutan ang loyalty. Alignment Mm. og submission. Mm. Ang punto ani unsa gyud ang loyalty in the context of the church as a body of Christ. Unsa gyud ang loyalty in the context of leadership. Asa kutob ang submission. Ug unsaon pag-stay aligned bisan dili mo magkauyon. Kaning duha living testimony gyud ning duha karon. So mo ni nga basahan ta mo verse ha, mantay lang mo. Hebrews 13 verse 6. I guess it's NIV. It says here, so we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can mere mortals do to me? Verse 7. Remember your leaders who spoke the word of God to you. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. And verse 8, unique ayo. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Yeah. Medyo lahi Pastor Jumel, Pastor John. Mura bag nausap nikalit lang Na nausab ang statement. ang statement ba? It's all about leadership and nikalit lang Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Pero moamba ko. This is verse 6 and 7. Moamba ko sa verse 17. Hebrews 13 na siya. Ingon diri 17, have confidence in your leaders and submit to their authority. Nagawa na ko na kadimaw. Because they keep watch over you as those who must give an account. Do this so that their work will be a joy, not a burden, for that would be of no benefit to you. So ang kanindot ani kay very strong jud kay ni Pastor John, Pastor Jumel. Strong kay ni siya kay nag-cover na siya both loyalty, obedience, and submission. And then maog yun ni in terms of context sa leadership o even sa church, importante kay ni siya. Nya dili po nato ni siya matawag og blind obedience kay kini magod spiritually speaking naay accountability or responsibility. Even kani nga mga verses. Ang angle, ang point na ay responsibility ug accountability nga gihisgutan pod. So karon kamo na gyud ang magistorya ani. So kung ready na mo motubag kay si Pastor John ug si Pastor Jumel, sila ako mga associate pastors.
So mo na nga kung maghisgot tag mga loyalty, submission, alignment, I really believe the two of you, ang makaingon ko, legit, pwede mo makaistorya. And for the glory of God. This episode is brought to us by the Orange Video Prod for professional live production services. You can call them 0916-102-7267. They offer high quality live coverage for all types of events, church services, conferences, concerts, and corporate events. The Orange Video Prod, we don't just go live, we make it legendary. Okay, tinuod nga loyalty atong isgutan sa itulo man to. Tinuod nga loyalty, unsa gyud para ninyo ang tinuod nga loyalty sa inyong senior pastor? Ito yung una mo pastorya. Pwede po ako na lang. Wala ka na. Bitaw. Ah, Ah, kanang sa inyong kasing-kasing, go. Unsa gyud para sa inyong tinuod nga loyalty sa inyong senior pastor? Unsay loyalty? Very good. Very good. Loyalty, na ko definition. Is Loyalty. loyalty is faithful commitment Mm. to the leader and the vision. Duha na siya. Loyalty is a faithful commitment to the leader, sa person, and the vision. Even when it's inconvenient, Yan. unseen, or challenging. So that's faithfulness. Or I'm sorry, loyalty. Loyalty. Go. Para sa ko, Pastor Mm. James, murag kuan is dili ni siya one time nga na-achieve or Mm. ning gawas, but is ah, kuan ba kanang some of the kanang mga experiences dito na develop og mas na-learn nako ang unsa gyud ang loyalty. Because usahay man gud ang submission sa usa ka pastor, ako as a leader, submission sa akong pastor, usahay na mag human understanding mag-question Mm. Pastor James. Mm. Especially dili nato mag-grasp ang understanding o way of teaching sa tatong head ba. Kana bitong na for example na instruction si Pastor James, in our own understanding maglisod ko og grasp, Mm. and then usahay naay murag question sa akong self doubt, sakto ba nagikuha ni Pastor James? Sakto ba gyud na iyahang gina-instruct sa ako, but ang unsa akong ginatudlo sa akong self, Mm. bisan pag na ako'y question sa akong mind, I think ang akong gina-overcome sa ako ang mind, sa ako ang self nga na si God ordained Pastor James as my head. Inana akong ginabutang even sa akong wife mo na mo ginabutang ba nga siguro mag-question pa me for now, pero ang simple obedience na atong buhaton labi na diha sa even sa Ginoo, a simple yes. Dito na nato makita ba nga ay sakto gyud ay no. Dito na and then ngano nakaingon ko ani because daghang many times nga naay mga instruction si Pastor James nga usahay mag-question mi ba. Mm. Especially sa katong church planting Pastor Mm. James nga Sige, go. even kami wala gyud mi mga idea how to build or start a church. And then ang instruction ni Pastor James ni God para murag this is a blind spot, wala pa ta Mm. kabalo unsay buhaton. Even kami wala po mi asa mi nga barangay, asa mi nga area mo adto. Pero ming yes mi sa instruction nga mag-church plant, bisan pa nga nami question sa mong mind nga qualified ba gyud mi, able ba gyud mi. Pero nag-yes mi sa instruction sa Ginoo through Pastor James, and then dito na mo nakita ba nga ay grabe ang flow ang flow sa kuan ba hangtod nga karon na-build nga church, no, Actually, and then nag-enjoy na mo sa harvest. nag-enjoy na sa harvest, nag-enjoy na sa goodness ni God, and then ang one thing pod masulti nako about loyalty is diya pod ang how to protect one another Pastor James ba. Kay bisan pa nga naa kay mga side comments, dili pwede nga imo po nang ipanabi sa uban. As my loyalty sa head, I will protect my head. I will protect my pastor. Mm. So mo na nga usa po na sa ako ang nakuanan ba sa akong na-learn nga kung naa ko'y negative
tungod kay or dili tungod kay negative siya, bati siya, dapat ako na siyang ipanabi or showcase. But I am the number one nga mo protect sa akong pastor. Murag usa na sa ako ang kanang na-learn karon nga inana ako ang pagpakita ba sa ako ang loyalty sa akong pastor. Especially nahimo na kang Nga pastor and then you have your own church. yes, and Mas naklaro nimo nasabtan nimo. amen. Samot na kanang nana kay mga leaders nga ginahandle ba nga Kaysa una wala man kay leaders, wala kay mga oo, pastors karon na pod. yes. Murag dili pa na kay nako sani Internalize masabtan, masabtan sa masabtan. una. Pero karon nga naa ko'y mga leaders, mga ko nga importante gyud kay Na kay kapilya leaders. yes, kapilya leaders. Mga kapilya leaders. All right. So So, tinuod nga loyalty mo na experience ug opinion ni Pastor June. Para sa imo unsa gyud ang loyalty Pastor Jumel? Ay, nani ka? Ay, nara ko. Praise the Sa Lord. I think for me, kuan pod, para ma-exercise nimong loyalty should have kanang bitawng kay makuha ng loyalty kung dili kay nimo siya ma-appreciate kung ikaw ra, Mm. si Pastor James ra. What if si Pastor James aparan og laing pang mga great leaders ba? Mm. Daghan pag mga maayo kay pud ng mga pastor. So diha na ma-test ang loyalty kay na may kuan. So for me, naay mga voices ang ubang mga pastors or kauban ako sa church or during sa akong time na naapog ko'y kauban ako sa akong sa kita kaming sa second batch or second batch, first batch man tingay ito, sa circle, naa sila yung mga tingog, naa sila own visions. So the question is, asa man jud ko maminaw? Asa asa ako ang asa na ko ikuan akong attention ba? Is it their voice or sa akong pastor, which is si Pastor James? So, ang loyalty comes with kana bitong dadto ra jud ka bisan daghan na dagay voices, dagay instruction, dagay tawag ani pwede ka madunggan na instruction or any ideas. But ang imong paminawon is tungod kay loyal ka anang tawhana or sa imong pastor dadto ka maminaw. So for me, loyalty is proven siya, mas ma-prove nimo siya kung dagay voices ba. Mm. So asa man gyud nimo paminawan na so loyalty. For example, for us, daghan man gyud mga opinion, daghay istorya dili istorya dadto, but ang paminawon gyud nimo is unsay gusto na mahitabo ni pastor, unsay vision ni pastor. Dadto ta mo-align, dadto ta mo ato ang basis to in terms of serving the Lord and also butang man ta under sa supervision ni Pastor James or sa pastor nimo. So tungod kay loyal ka ana diha kay loyalty man importante pud na siya kay dili ka pwede lisod kayo na daghan kay leaders na imong gipaminaw ba. So dagay instruction diri moingog wala. Ang isa tuo, ang isa straight lang, isa ambak. So pero wala siya daghan instruction pero tungod kay wala kay loyalty paminawon nimo tanan, buhaton nimo tanan pero wala kay sakto na direction na asa jud ka padulong. Whereas kung naa jud kay gi-believe na mao gyud ni ang gihatag ni Lord na voice para sa kuha. So you give your loyalty mas uban mo sa flow dili ka sukway sa flow. So for me, loyalty is much proven kung nagay voices or nagay tawag na people na involved ana. All right. So murag kuan pod Pastor James. Do nga add-on lang go. Pastor James nga sa ko ang loyalty is not just about kanang convenience. Tungod mo follow ka tungod convenient para sa imuha. It's about consistency. Mm. Consistent ta bisan pa sa mga sa panahon nga dili convenient para sa tuwa. Yes. Correct. So mo siguro. Usbon ako ha. Loyalty is faithful commitment to the leader and the vision, Mm. even when it's inconvenient, unseen, or challenging. So ang simple term ani, mura magpabilin ba ko? Or magpabilin jud ko? Mutabang ba ko? Ang loyalty is mutabang jud ko. Amen. Kaya man, you will protect not just the person, but the vision. Katong imong giingon ba nga consistency. Consistency. Apil gyud na siya. Protection na nag-protect ka pero consistent po ka. Amen. So dili lang ni siya kanang murag feelings ba. Commitment gid siya. Amen.
ang ingon nila, loyalty is not just sunod-sunod, but protecting the vision. Pero sa tinuod lang kung person lang siguro walay vision, makakita kag better nga person, better physique, better knowledgeable nga person, famous or ilado or kanang kusog og influence, kwartahan, pwede ka mohawa. Pero ang nanghitabo mo gud in the context, for example, sa Mayhon Church, naay person of course, but naay vision ba? Mhm. And then, do you remember our vision? Kung Eh, taro mo duha, Ah. maulawan ta ani. Kasi Oh, vision. unsa gali ang Unsa ka vision? ng vision? Pwede pakita sa screen. Oh, sa atong vision. I know you knew our vision. Revealing, Ano Revealing. Revealing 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 Jesus Jesus through leadership, music, music, and word. mission, Ay, vision, mission mission, mission, and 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 word. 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 So, revealing Jesus through leadership, music, mission, Mission, and and word. word. So, tanan makita gyud si Jesus. Mo na nga kanang giingon nila ba nga dili ni siya sunod-sunod, protecting the vision. Not just the vision, protecting the leader. And then the unity. Ang unity gyud imong tagapagtagad. Do you remember every June 12 12. natahimuon nga panata? Panata. Mhm. Kabalo na taan nga panata pero ang point there is we will remind ourselves, i-refresh na to in leadership perspective nga I'm here to protect my church, to protect my vision, to protect the leaders, to protect the image of the church kay gihaguan biya ni Jesus. Gipakamatian biya niyang simbahan. And then kada bang ang imong atakon kauban ra pod nimo. Nya pwede ba siya ma-deal maybe pwede maistoryahan, pwede ma-repriman, pwede ma-konfrontahan ngano ipaagi pa man gyud daghay makabalo. Nya kung ingana mahitabo mo bitaw naka-remember mo niana si Paul sa Corinthians nga kabalo ba mo nga kita ang in the last or in the end times, in the last days, kita ang mo judge. Mm. Nya kamo namoy mga issue. Panawag mo dayeg mga sa government ba magpabarangay nimo, magkasukaso nimo. Siya nga ingon si Paul, ang hangyo ni Paul istoryahon sa gyud. So, ingana ba nga mo na nga in the context of loyalty sa sulod sa church, dili lang personality, but holistic ba? Ang vision, ang person, kada bang naa diha imong kasing-kasing ba? Sakto ba ko, Pastor Yes. Jun? Pastor Yes, Jumel? amen. Yes, Pastor James. Kaya basically, ang church, mahimo kita mismo, mahimo gitang image sa church. Mm. Especially kita mga pastors. Kitang mahimong imahe sa church. For example, my home, di na ta mulayo sa my home church. Pag ingog, Pastor James, my home church na gyud ang naong ano. Murag ang makita ba? Okay. Ang Murag ako nag-personified nag na dili personified. Kanang murag ako ang image, image sa my home my church. home church. Murag Pero kung may Pastor Jun, Carlo, my home church gyapon. makaingon nga kining tawanan Mm. my home church ni siya. Correct. So, for example, ako na known ako as my home church. Mm. And then agto ko sa gawas magbinuang ko, Mm. magbuhat ko og dili Mhm. maayo. Musugot mo sa dili damay ang church. Tinuod natin. Damay gud kay and then pag madamay ang church, ang one thing nga madamay, the image of God. Correct. Because kita mo na nga ang protecting one another dili lang dili tungod kay kanang yes sipiat siya imo na siyang Mm. ikuan. Mo to imong ingon reprimand, badlungon, Nay discipline, nay nay discipline. process Oh yes. Oo. or stages. Sa church. Mm. And then mo tong di na gyud matabang mo to nga natay mga public mga announcement or Mm. unsa. Pero sa church kung mahimo i-protect siya, Mm. i-preserve siya, especially ang head. Mm. Kay once ang head ma-attack, Mm. ang head sa church ma-attack, dako yung kayong downfall sa simbahan, sa katibukan. Sorry. Sa katibukan downfall. Siguro kung ang member makasala, masipyat, pero medyo dili pa kayo yung nana ang grabe nga downfall kay dili man pud tanan naa sa simbahan na changes. Mm. Mo to yung ingon Pastor James ba nga dili tanang mosulod sa car shop mahimo na sakyanan. Mm. Kung dili pud tanang mosulod sa simbahan, balaan na. So mao yung sulod simbahan kay medyo napay apiki. Kung ang member mo medyo naay apiki makita sa gawas, medyo dili pa kayo affected ang simbahan.
Pero once ang leader na, ang pastor na, ang head na, ang maapektuhan, ang maigo sa attack, damay gyud tanan. Mao na nga as a pastor, as a co-pastor, let us protect. Ang protect is dili tong tabunan yang sala. Correct, correct. But tabangan siya nga ma-overcome siya anang area. I-check Uh, nato kung unsa nga klase nga offense kay yes. namang yung mga offenses nga pwede ra gyud siya maistoryahan. Mm. Disiplina lang and then pero pag naa siya offense nga especially criminal offense, dili na siya pwede madalag maistoryahan gyapon pero isaka gyud nato na. For example, rape na. Sabot ka mga criminal ba kana lang mga heinous crime. I-turn over gyud nato na. Istoryahan gyud nato na. Pero katong mga uban lang nga basic lang. Daghan may mga criminal offenses. Kabalo man mo ana kamo mga pastors, mga magtutoo, kabalo man mo ana. Pero katong sa kanang ma-handle nato, ato na siyang istoryahan. Mo na nga mo humble gyud ang tao nga subject ana nga issue. Humble yourself para able si Lord mo lift sa imo, mo restore sa imo. Eh sa tinuod lang, naa man pirming restoration sa Ginoo pero ikaw mo gud mismo dili ka mo-humble pa. Mo na nga God resists the proud and He give grace to the humble. Mo na nga in terms of loyalty, thankful ba po ko personally kami ni Shin kay sa una as I remember, I don't know kung nakaapas ba Pastor Jomel ani nga come and go gyud ang mga youth sa church. Nya sa balay pod. Nya kalipay ba gyud nato na nga naay mga batan-on, nya along the way naay mga issues. So mo na bantayonon mo na nga ang nahitabo naay wisdom na come up ang church nga we need to protect the head. Dili na basta-basta makasulot. Tanan moagi sa inyo. Adi sir moagi sa adi sir moabot sa amo. So kana pa lang blessing na kinanamo. So in a way nga makaingon mi ba nga salamat pud ana sa inyo mga pastors. Pastor Jumel, kabalo ko na kay puno. Ay puno lang nako Ah. is nakiipuno. Kaya gihatag na tanan ni Sir Uy, George. daghan pa kay points oy. Oh. Mura binig mentoring session na to. Kung mentoring session na to, kung I don't know kung i-record ba ninyo na daghan medyo nga nga mga Lagi. Tama. sige, Pastor Jumel, go Ako ahead. lang idungag is one pod ang support. Then sa protection, and support ba kada bitaw not just physically but also emotionally, physically, mentally, and number one, spiritually. Kana tingali na support. So kay need na siya for example sa kabalo gyud mag-MMK na lang po tagamay po Sir Oh, okay James. kayo. So naatay mga previously na down ko or Mm. napoy times ni si Pastor James. Smiling na ni malipayon si Pastor James pero kita po ko sa time na kami ni Pastor John kita po mi sa time na down po kay Pastor James. Na hapit na good mo let go po si Pastor James. Ano kuan ba pero kita mi. Pero salamat sa Ginoo ba kay nagpabilin sa Pastor James. Up until now na-bless me. So dadto Kay napakita kung ang nihawa ko, support. mubarog man pod mo. Ambot lang. Pagtaro mo tubog, pagtaro. Vision ba yan eh, vision ba, protect the Pero dadto vision. po nakita ang loyalty. Na kami po sa mga Pastor Jemima, Sir Helen, Sir Elsie, na ami bawa dayon mi ni Bia. Wala dayon mi dayon ipaminaw namo inyo ang side ni Tishin or na problem. Ako po na side nakakuan pud ko kanang nakasinati pud kog downfall pud nako ba. Then nakita gyud nako ang support sa church. So ang loyalty pud sa tawo sa ako ba. Dili lang sa kuha as part sa circle or sa table. Also pod sa akong mga part pod na mga members na ako nakita na ko ilang supports. Nakita nila ako ang loyalty nila sa kuha ba. So kanang support murag part na pod na siya sa Sa loyalty. loyalty. Ang loyalty ba sa inyo, obedience lang siya or appeal ang heart? Heart. Heart. Why? It's because not all the time ang good Pastor James. Good ang condition sa imong heart. Dili tanan okay mo as a team, as a group. Pero kung heart imong basihan,
there's so many times nga na-disappoint me, Mm. na-discourage me. So kung heart ang basihan, dugay namin ng hawa. Murag something ana ba? Direct na pag-istorya, dugay Mm. namin ng hawa kung heart ang basihan kay Mm. namo mga times na sakitan mi pero wala nato Grabe, na mura man yung tininod. Yung sakitan. sakitan. Murag kon ba nahihugot ba? Oo, hugot na. Pero Karon ka. Mo man itong gisgutan karon. Ang gawas yun karon. Praise the Lord. pero wala mi nag-dwell sa feelings. But among lantaw katong ingon nimo ang vision, ang pananawon o ngano nahitabo to. So ang ako lang yun is what unsa akong na-learn ani nga area. Unsa dapat ma-develop nako ani nga area. And then so far kung heart ang basihan, dugay na siguro kaingon ko pastor, dugay na mi nanghawa kung inana. May istorya na to si Pastor Jomel. Yes, yes. Napod? So, Pero ako yes, ano Lord, ni kini. Sa loyalty gyud. Bisag ako makaingon ko na ignamoy loyalty. Possible ma-question ninyo mga loyalty or akong loyalty. Pwede ba mahimo mong loyal pero disagreement nag-disagree mo pero loyal gyapon? Possible ba na? yes. Go ahead, Pastor Jomel. Based on my experience, naagay times na Pero mag ako'y na hot seat ani. Bis ka mo ako ipang hot seat. Padayon, pero Pastor Jom. times na murag dili nganong gi ko man na Pastor James, so murag dili man ni nako forte, dili ko bagay diri or murag dili nako kaya. Pero one thing lang akong gikuan, ginahuna na dili lang na sa lagma ang ginahuna ni Pastor James or sa akong leader. I think it is really guided by the Lord, ang wisdom, ang revelation. O nang bitong gihatag na revelation ka Pastor James for me or for us to know na mo ni ang gusto buhaton sa Holy Spirit nato karon. So unang and the same time napud koy kanang ginahuna na man of God ni kanang kailangan i-honor nako ni usahay dili gyud mo akong gusto kay kung by feelings kani akong gusto pero kung by calling dito jud ko mo rely. Kung feelings lang ako ara ni. Pero pag kag calling nya gi-call ra ba ko diri sa Mayam Church. Then ang number 1 nakakita sa akong calling si Pastor James. So kabalo ko na tanan na times na dili ko mo agree pero mo agree na lang. Pero kabalo ko at the end of the day na Lord imo man ning will then dili po na sa lagma lang ni pop up lang sa unahon ni Pastor James na will si Lord ani nganong buhaton ni either to test akong heart or naay gusto ipa-learn si Lord sa kuha na bag-o na butang or naay gusto si Lord na bag-ohon sa akong mindset o sa akong kasing-kasing either way just buhaton lang nako is follow lang ko Mm. follow lang ba na wala ka kabalo asa may dalan ani o kan man kanang taon na kanang blind curve ba o kabalo pero sige lang follow lang ko kay mo may leading sa karon kanang the Holy Spirit gipaagi kay Pastor James. So mo na akong mindset is to honor and just follow unsay movement sa church mo. Glory to God. Ba karon sa ama ka makasulti nga loyal mo or kini loyalty gyud niyo? Sakto ba ko? Sakto ba akong pangutan? Ambot lang kay ang loyalty no kay murag dili man ka pwede loyal ba ako nimo Pastor James. So Ipakita fruit dapat, no? tingali fruit Ipakita sa gyud, fruit no? sa makita lang. Sa makita gyud. Pero sa akong pinipas experience yun na Mm. dili kini makalimtan. Mm. Sa time nga nagtagaytay ta. Oh, sige. Sige. Grabe ni. Pwede taga-ano ka ng MMK. piano? Dili i-andam ang kuan tissue. Bito, first time na ako nakita nga grabe hilag ni mo to ba? Sige, go ahead pa, sige. Sa wala nakakuan sa kuan lang, gamay lang nga background sa story. Naay misunderstanding nga nahitabo. Lakaw na mo Tagaytay and actually nag-attend mi og seminar ato conference sa New Life. New Life Alabang. And then naay mga misunderstanding and then ang point Kauban is nimo puro mga leaders ang kauban mga leaders, mga pastoral staff, Mm. kauban and then niabot sa point ba nga naay misunderstanding kami og nilang Pastor James ug ni Sheen tungod sa mga communication. And then ang nahitabo murag ang dating is
ang sa pagsabot nilang Pastor James sa ilaha ba sa ilang point kay tungod sa among action pod, ang ilahang nakita nga murag wala na may honor, wala na respect sa kuan kay murag naa na may mga reason dito sa kuan ba sa group chat, which is ang among reason pod is based ra pod sa among murag nasabtan pero naa na din miscommunication nga naay mga messages nga wala na tarong abot dito sa ilaha ba. Kaya pag abot nila Pastor James murag nahitabo murag kuan mi obedience murag, kanang suhay na bitaw pas unsay So tawag? naging disagreement Nay ka klaro ha. disagreement Sige na padayon. klaro. And then pag-abot sa Tagaytay which is didton ta manglaag gyud mi tapok ang nahitabo nahimong confrontation ba. Nga ingon ani na mo mga gahi na mo ulo murag ana ba. Ang ako is kuan kanang murag personally kanang nasakitan jud ko ba. And then Kay murag dili gyud na tinuod, okay dili gyud mao ang nasa mong mind and then Mm. sa ilaha is mao na dito ba ang ko nga kung actually nakahisgot ang loyalty ato pa kung murag dili na loyal or murag unsa ba, murag lahi na ang inyong mga ginatuhuan, motuo na mo Nahimo ani na mong nila. kulto. Oh, murag mas mopalo pa mo nila kaysa sa Ah, sa inyo ha. So, yun ana ang point and then anay ana, mao pa gyud na ako ang murag gipangayo sa Ginoo ba nga Lord, tagai kong ingon ana nga kay na ako'y nakita nga someone ba nga leader nga grabe ang submission sa iyang head, dayon grabe ang heart ko nga, Lord tagai kong inana nga anointing. Mm. And then at that night yun pas kanang first time nako kanang naslain ko ba. Oo. Kanang naslain gyud ko kay Di ra ba grabe gyud. kamutuan na sa una? Oh, Ah, nako abi na ko kanang butbut na ko naslain gyud ko, naslain Slain in gyud the ko as in spirit ka. slain in the Oo. spirit and then grabe gyud ang kuan ba. And then pagkaugma kato nahitabo, Mm. ingon ko So klaro gyud nga test ni Lord sa oh, imo. ano ko nga, ingon ko nga Lord, mao bito ingon ko iana gyud ko ato nga day nga ako pa gining gipangayo sa Ginoo. Ako pa gining gipangayo sa Ginoo. Oo, tinuod Gihatag gyud. pa gini niya Oo. gabi pa lang ana ko Oo, ba. So, lagi tinuod. first time murag nakita sa mga leaders ba, first time Oo, hilak nihilag jud ka. hilak gyud ko ba. So, ay ko nga akong kuan kung loyalty lang ana nato ko loyalty lang grabe amo ang pagsunod pagsabot ato pero at the end wala mi nag-end sa emotion o sa feelings. But ang result ang nag-end mi ba sa understanding. Meaning, wala ko nag-focus sa akong gibati. Dapat ako imong sabton, dapat ako inyong kuanon kay ako sakto ko. Kanya murag makaingon nga ikaw ang sayop, murag so wala mi nag-end ana, at nag-end mi sa accepting sa kung unsay mali nga namo nabuhat. And then after ato grabe ang murag after sa conversation grabe ang kanang release bitaw pas kana bitaw murag tanang bugat nga nawala sa imong sulod. And then ang tanang mga misconception nawala ko nga ato siguro ang pinaka-best nga moment nga makaingon ko dito na-test ang loyalty o makaingon ko unsa gyud ang loyalty experience nako. Correct. Sir Jay. Nindot kayo. Si Pastor Jomel murag mingon na po ning apil ligo. Pas unsa pa imo pastor? Unsa imong mga kuan ani? Mo disagree mo pero loyal gyapon. Pwede ba? Nga mo Ah, disagree ka pero loyal gyapon ka. yes. As na storya nako ganina, may mga times gyud na kada bitaw namo gyud ay preference. Natay gusto as a person or gusto ka So sa dihang ni o ni padayon gyapon ka og obey bisag dili gyud mao imong gusto, di disagree jud ka. Pero ni padayon ka unsa may resulta? Gusto ko makabalo. I think growth Nakita personally. nimo. Kita nako ang growth nako in decision making. In sa ana na ministry kung asa ko gibutang nakita nako ang growth pa. So kung una kung wala ko ni obey, sayang ni na opportunity na growth na dili na ko ma-experience. Eh siyempre as for example start ko sa ministry gyud musician gyud dili ko part sa taga na media or ushering or company diha. So nya ibutang ra kog kalit sa inani na ministry no. Dili man ako nag-preference. Wala sa akong wildest even pag-pastor. Kani pag-pastor na ako wala man ako nagi-desire. Murag say kamo mo pud tingali. Siya ay. Oo. Pero actually kung tanawon nimo kasagara gyud dili Yeah. Mm. tungod sa situation. Pero sa ako nahibawan pag sa like Singapore, naay mga churches dito nga ginailugan nila how to become a pastor.
Pero diri sa tuwa sa Philippines, bahala mo di Wala. oy. So mangita Kay pag pamaagi kay kay nga kay tandugon sa Ginoo. kay luoy man kayong Oh, pastor. luoy gyud bitaw mo bitaw. Pero sa tinabitaw mao po namang prayer ni siya nga, Lord kung tawgon gyud mi nimo sa pastoral, pwede dili mi maka-experience ng nanghitabo kay lisod kaayo gyud Pero nanay makita. restoration na tabo sa mga pastors. Mao ba? So Grabe na glory gyud to God. ang kanang English makita nimo sa mga usahay sa mga tapok sa mga pastors. Hmm? Mostly sa mga pastors is Sa kanang Ginoo yung financially. financially mga Wow, kuan amen, amen, amen. makita nimo daghan ng mga kutaan nga mga Oh, pastor. daghan na karon. So Dili tungod sa tithing ha. dili. Dili. Tungod kay ang mga pastor pud karon pas na siguro na may own business, Lagi. na mga kuan na gyud ba na gyud sila own Ang mga akong personal gituwa nga na gi-restore ni Lord ang prosperity ba. yes. Ang blessing mo sa prosperity para gyud na sa church. And then pag prosperous mo gud ang church, able ang church sa mission. Able ang church sa pag-reach out ba. So gi-restore na ni Lord karon. Ang problema na other side of the community nga ginaatake nilang prosperity ba nga which is very very wrong. Kana bang klaro man gyud na yung mga tao nga prosperity gyud ang focus nila, puro lang kwarta. Pero after all, ang Ginoo ra gyud mo judge nila. Para sa ko ang Ginoo ra gyud mo judge nila kay wala man gyud ta kabalo sa ilang ministry, wa gyud ta igor ta ni tan-aw siguro. Lahi gitong naa ka sa sulod sa ministry kay makita nimo unsa kadako ang bayronon, unsa kadako ang mga i-budgetary aning mission dagko millions ba na. But anyway, again, wala ta sa ilaang for me wala ko sa posisyon ba nga kanang mga parang na label nga prosperity nga mga pastors. Ngano na sila ana nga dagko nga kuan. Ang ako simple lang, naa na sila'y nabuhat nga dagko kaayo nga wala gyud ta kasulay. Nga sa dihang makasulay ta kinahanglan tag ani ka dagko nga kwarta. But having said that, basta ang for me, even tanaw nimo ang Bible, prosperity is for the church, kinahanglan i-restore na because para na sa mission. Amen. Unrighteous mammon siya, pero yun ang Bible, pag kasaligan ka, ikan sa baba ni Jesus, kasaligan ka sa unrighteous mammon, sa gamay, kasaligan po ka sa true ministries. Naabot mo na tungod kaya mga pastor gi-bless na. I-bless naman mo. Salamat sa Bless. Ginoo. Okay, so if we talk about loyalty, pinaka-simple ninyo nga definition, loyalty para nimo Pastor John? Katong ako ingon consistency bisan dili sa Ikaw, loyalty nimo? Say, Ah, masulti nimo na. follow, Follow lang yun. protect, and Mm. submit, Mm. support. If na-bless ka, please like and share or na kay mga takeaways, you can comment below. Go sa YouTube, Spotify, nanabat sa Spotify, no? I don't know kung nabasa sa TikTok. Nanapod? Wala pa. wala pa. Facebook, Spotify, YouTube. Type lang James Conato Ministries and then type Storyahe. All right. Let's talk about alignment. So, Align. so what is alignment? Para makuha na to. Umana ta sa loyalty. Actually, daghan pa man tayo hisugutan po rin sa loyalty, pero ato na lang putlon. Diretso na ta sa alignment. Alignment, ingon dire, is bringing your heart and mindset and action in agreement with the vision and the direction of the leadership under God. So, was mo na ko, grabe no? Bringing your heart and your mind and your action in Tulo. agreement sa vision o sa flow sa direction sa leadership. Dili lang yun siya sunod-sunod, pero naa ang pagsabot sa tawag sa vision. Okay, Pastor Jun, unsa may imo ang masulti aning alignment? Ingani na lang, blind loyalty versus godly alignment or divine alignment. Unsa imong pwede ma-difference sana? Blind loyalty o godly pero nakainom ko sa kuan pas ba story sa ero ba. Sige, go. Ang ero Kami kasi na manok. ero ang ero na siya gigukod nga iring. Okay. Kaspas kay gukod niyang iring.
Unya karon paggukod niya nakaagi siya og grupo sa ero. So Ang iring. karon ang nagginukuray sila and then while nagginukuray sila nakaagi sila grupo sa ero. So karon nakit-an nila 'tong grupo sa ero, nakit-an 'to nila isa ka ero nga gigukod, naa siya gigukod, dagan pud gukod pud sila, gukod. Hangtod another na pud nga grupo nga ero nakakita, kita silang dinaganay, dagan pud sila. Mm. Hangtod sisig dagan, anang isa ka ero, "Anong dagan man ta?" Sunod ako niya." Ano isa ka ero, "Ngano'y dagan ka?" Sunod na pud ko niya." So nakita mo, naundang ba, naundang ang Oh, dagan hangtod nga isa na lang ang nagpabilin, nga nga nagdagan. nagdagan, Kay okay. ang nagpabilin og dagan katong nakakita sa iyang vision, sa iyang goal nga Wow, ang iring iyang madakpan. bitaw Mm. no. So murag something yun ana ba kung Bravo. yun ana ra pud ta panon sa church ba, ala ngano naman kadali, ay namo gud siya, namo moabot din sa point nga makuan ta kanang kapuyan ta, murag mawadan ta gana, kay wala nato na-catch ang vision. Kay Mhm. kung nakuha nato ang vision, tas the more ta madasig, the more ta mo makakuha sa unsa gyud gustong ipaabot sa Ginoo sa atoa. Understanding, no? Understanding gyud Importante sir. kayo. So in terms of alignment, dapat you have the wisdom. You know the vision. Yes, amen. Tama, tama. Pastor Jumel, bringing your heart, your mind, and your action in agreement sa vision o sa leader, sa direction, sa leadership. Unsa imong masultihan ng alignment? Ah, ang first is for example sa atuan na lang po na leadership or sa nahitabo sa Mime Church. Naa na tay lain-lain na simbahan, no, na nag-fellowship na tag kuan ni nani. Iniana ni kalit si Pastor James na mag-one fellowship ta. So, Nya nag-enjoy na mo nag-enjoy Enjoy nami kami. actually. sa inyong mga kuan. Oh, nag-enjoy Ibo na nami. siyang local church. Ipo na kayo, kuha na kayo. Kaanan si Pastor James. Mo ni ang so na ako mahitabo. So, dili siya blind, I think, kanang Blind blind. loyalty. Kani sunod lang siya kay kuan. At first, dili pa namo makita. Pero the moment na yami, sa kuan lang, sa mua lang na church kami ni Helen, naingon ni Agri, sige, padayon ta. Kung sa'yo gusto ni Pastor James, align ta, sige, pangita tag pamagi na matapok na to sila, madala na to sila sa kampawan to. Kaya na, go hotels, o go Mm. hotels, or bisan diya sa Gaisano, ang tapok ta diha. So, dadto na, so, dili pa namo makita, kaya makita pa namo ang kwarta, asa ang kuan ani, asa Mm. saan ni sila pagtapok, kung saan ni kuan, kaya ba ni sa church, kay Nya mga abang go na hotel pod. pag ito mahal biking go Oo, hotel, di lagi, ba? Oh. lagi. Pero mao may ingon ni Pastor James, na nakita namo na unsa kay gusto ni Pastor James. Sa nakadumdum ko ani is wala pa mo murag ni anak ka Pastor James ba na wala pa mo ipang kana o Vision 2020 usa biya ta. Mm. Kuan biya ta kanang one biya ta. Hantod karon one man ta, pero ang point is nag-iya naman ta, enjoy na kita. Balik na to tong kanang murag kitang usa ta ba. That's the one. So mo nakita nakuan po namin po sa Helen na bitaw no kay wala man gyud pud ta nabungkag. Nag-separate ta pero kanang separate ta pero united ba. Oh, dili wala mo gyud pasabot na kanang 'pag naitapok united. Daghay tapok na dili united man. Ang gwapo na nga point, no? Yes. Oh, daghay kanang butang ta lang tapok sa mga pastor or sa mga churches pero doesn't mean united. Mm. Pero naay mga separated na lagyo sila pero united sila. So asa sila nag-unite sa leadership. Unite sila sa ilang vision kay usa ra silang vision ba. Though lagyo sila pero kabalo sila asa pa dulong tanan. Like for example, travel taog ka ng kung taga Davao ka, taga Jensan, taga Palawan or Manila, travel pero kabalo tatanan padulong tag Iligan. So natay one goal, one vision na maabot ta og Iligan bisan layo ta. Tungod kay natay one destination. So mo po to nakita na mo ni Pastor Helen na mo ni ang gusto ni Pastor James, follow ta. Kay ang mga decision ni Pastor James dili ra man na siya as I said, dili na siya kamata si Pastor James, sige buhaton ko ni be. I believe na i-pray na ni Pastor James, i-reveal na ni Pastor James. So, amo apod is kung unsa ang kuan ni sa man of God namo, i-follow namo. Well, thank you ano, no, hearing from you. Sa tinuod lang, technically pag mag-decide mangud ko sa church, isud kay mag-decide walay prayer. Prayer gyud.
ako mobabad jud ko sa word and then kaya akong point ba nga dili ba ingani ka bright atong utok. So ako is Lord, as much as possible kung mohatag kag instruction ako, kung mahimo makuha gyud nako tanan or kato akong balik-balik gyud ako na sa inyo. Kung unsa ka importante ang alignment, unsa ka importante ang communication, unsa ka importante ang understanding, comprehension ba nga. Kung tagaan ko nimo 100% nga instruction, I will make sure Lord nga by the grace of God of course nga makuha nako 100% pod para ang akong mahatag sa inyo 100% nya as a human, 'di ba? Dili jud ko po ko makaingon nga ang instruction ni Lord 100% nakuha nako eh. So ako na lang i-estimate nga 90 or 80%. So karon excited kay ko, mao ni instruction ni Lord, mao ni hatag na ko sa inyo nya depende po ba na sa inyong level, depende po sa inyong commitment, how disciplined you are, ang imong alignment, ang imong pagsabot sa whole vision nato sa church, sa ministry. So possible ang mahitabo ang 80% nako nga na-share or na nakuha sa Ginoo nga instruction, pag-abot nimo Pastor John nahimo na lang 60. Oh, ka Pastor Jomel 60 pod, 50. So karon i-share ninyo na sa members nato, nahimo na lang 30 na po nila makuha. So Nagkagamay mo na. nagtikagamay ba mo na nga as much as possible magbalik-balik ba ko ninyo mentoring. How many hours na mag-mentoring sa inyong ma-remember? Tapos 8 hours magkadlaw na lang. aga Pero na lang. kay nga naman ingana na to give value bang unsa yung vision na gusto mahitabo ni Lord. And then of course dili naman na always. Sa una pila to katuig ginabuhat na to na karon relax naman tagamay kaysa ako nakita di daghan-daghan magud ang trabaho. Didaghan ang ministry ba daghang gi-open sa Lord. So yan mas didaghan pa gyud ang team nato sa mga leaders nato. So para sa kuha naapoy changes sa ato ang mga movement. But again, in terms of alignment, importante kayo. Sa ako ang gi-mention ganina gibasa nga dili lang ni siya sunod-sunod kundili nakasabot jud ka. Nagkasinabot mo ug nagkahiusa mo. Unsay activity or ministry sa church nga nagkahiusa ta, nagkasinabot ta and then ipanalangin maayo sa Ginoo. Na kay ma-remember? Number 1 katong Vision 2020 Mm, is ang nahitabo karon. Ang Vision 2020 is church building mm, na magbuhat gyud og mga churches sa mm, mga barangay mm, and which is nahitabo karon ang na-open ato duha ka barangay which is mm, ang Abono ug ang, Dalipuga mm, and then nasundan sa Tambakan and then na-open ang Tuminubo hangtod nga mm. karon So, ubay-ubay na gyud ang halos barangay mm, ato na gyud na all the nasundan. glory to God. So, kato siguro pas nga nagkay-usab gyud ato ba nga, Mm. "Sige go, Bisag wala kita ano, kabalo si matag mahitabo, no? asa padulong." Ikaw, Pastor Jom, na kay pinunduman? Same naman tingali Mm, may, pero katulad ng One Fellowship tingali. Grabe ang One Fellowship karon kumpara 2 years, 3 years ago. Lagi. Okay, ang average na biya tag almost 300 sa isa ka Sunday. So, purpose si Lord. So, ang alignment, dili lang siya pag-follow. Di kanang kuan siya, dili siya ang uban man gud compliance lang ba? Dili siya compliance. Naa jud kay sakto nga pagsabot sa imong gibuhat ngano mao na gisugo sa imong head as a pastor. Bisan usay di ka kasabot, follow lang ka. Basta dili lang kompromiso o dili kompromiso nga instruction. Kay na may instruction nga medyo naibikil gamay kay ang sugo klaro kayo paingon sa sala or sala na gyud nga style. Ayaw na of course. Ang akong usually ginasugo sa ila puro gyud na sa kingdom gyud na. Pero usay di lang masabtan ba nga ngano ingani man. Nya sa ako pod nga part sa diyang makuha nako na daghan po ko question. Lord dapat ingani no, ingani niya. And then of course along the way sa devotion sa ah, ah, time na ko with the Lord, mga di kog tabang sa akong asawa. Oh, si Shin gyud ang medyo Mo plastar. mo vocals gyud ba nga dapat ingani ko. Oh, praise the Lord. Murag, hallelujah. Hallelujah. Nanay murag busiga gali. Mas ma-align gyud tarong ba. Okay. So mao po'y nanghitabo karon sa ato nga for example, ang alignment is catching the shepherd's heart. Mao gini pinaka-point ana. Catching the vision of the pastor.
Ang mga pastor man gud para sa ako, for example sa ako as a head, kumututok jud pud ko sa akong weakness or weaknesses, mututok ko sa akong mga apiki, maulaw jud kog lead. Mao gyud ang tinuod, maulaw ko mayani, hilas ba? Maulaw ko muwali, kumututok ko diha. Pero kumututok ko sa Ginoo, sa tawag, sa iyang himaya, sa iyang sakripisyo sa kuha, sa iyang gibuhat sa kuha, di ako makusgan kung mao na nga di ko maulaw mo instruction yun sa inyo kay ako una-una di man gyud pud ako. So mo na nga ayok masabtan sa mga associate pastors or mga members nga naagi usay desisyon sa senior pastor usay dili masabot ba. Basta dili lang kung naay o Compromise. compromise ang dating nga mahibaw-an man ninyo na di lang nato masabtan dayon. But ang akong hangyo paminawa lang gyud siya, i-follow lang siya. Basta walay immoral walay anything walay mga hidden charges, walay mga mga gitawag og personal interest. Kita nimo playing for the kingdom, for the glory of God. Di lang ta uyon sa style, pero paminawa lang yun. Bisa po ako gali. Lagi Lord, I believe imo yun ni. Mo na mo istorya ko sa inyo. And then pag atong tumanon sa ako ma-remember Pastor Jumel, di ba kita may mag-enjoy? Oh, yes. Ma-amaze Ah, ma-amaze na lang. ma-amaze mo Amaze na ba? talaga. Even ang Christmas concert Christmas ginado, concert, yeah. isa po na baya. Man yung mura man ta ani. Flow lang karon nakita na gyud mas naklaro na-develop mo gud og Lagi. maayo ang Christmas concert na to ang Four Faces Festival ba. Mas na showcase si Jesus. Na-enjoy na biya ta atong kuan pas nga church ID atong ginabuhat. Oh, isa po Nga na. nagabuhat ang church ID din naay desisyon nga ingon ka nga walaon na nato ng church ID. Ulihan nato og worship song gyud, kanang Mm. mga worship song and then glory to God kay ang atong mga kanta ron Pastor James kana kuan na ba gyud and then nanagtay song nga gipabaton Mm. nga ming-abot na gyud og 1 million nga Nga views. views. Glory to God. Glory to Salamat sa God gyud Ginoo. ana, glory to Mm. God ana. So meaning daghan ang nagamit sa song. Bitaw. Anyway, naa naman ni karon. Ikaw, may music maka i-plug na lang ang album. Alang ako nga di man ako ang singer. Sige, i-plug na lang Pastor Jumel kay naman tay mga igsoon nga Lagi. nagtan-aw karon. Sa tanan di ay na naglantaw karon, just visit our page, My Music PH sa Facebook, Spotify, YouTube. I think namo po yung TikTok TikTok na na TikTok. po yung TikTok. So, like and share and subscribe para ma-bless pa gyud mo sa mga songs. Nya kana ng mga songs is ang gyud Jesus focus na mga songs. So, ang gyud aside sa Jesus focus is it is also aligned sa theology nato in terms of sa grace ni God, sa coming niya, sa pagbalik niya. So, indeed, it is, for me, it is anointed by God. So, I think, i-bless man po ni Lord ang team, ang Maya Music, o mga kanta, na dili lang based sa personal na mga lyrics or personal na gibati. It's tanan siya scriptural na mga tawag kaning mga lyrics and amen, glory to God, Jesus tanan. Please check the Gipabaton kay mo siya kusog kayo. Yes. But dili lang Gipabaton, daghan kay kog favorite song Imuha, Dawat. Gidawat. So daghan pa and many more. Many Mores. more. Anyway, ato ning humanon ang kaning alignment. Isa sa mga example na kuha na nga sa church sulod. For example, tanan ministries naglihok. Pero pag walay connection direct to the head, ang possible magud ana, possible gyud na mulihay gamay ba. Mo na nga naa gyud dapat consistent, tumingin mo, consistent nga connection sa head sa certain ministries para ma-sure na to nga ang goal the same ra gyud to reveal Jesus. Mhm. Ang mga example na for example mga praise team, mga ushering, mga media team, mga missionaries, make sure nga before mo move mulakaw, make sure alignment in line gyud ma-catch gyud ninyo ang understanding or vision unsa gyud instruction ni Lord para sa church through your senior pastor. Importante gyud na siya. Kay possible man gud nga nag-enjoy ka sa music niya, ang music di ay ang worship song or ang pag-lead sa praise and worship dili na day mao ang
gi-desire sa senior pastor nga dapat mo ni buhaton, ingani man ang dapat ang simbahan, ingano na ingani naman ang inyong kantad, layo na mas tinuod. So, it doesn't mean nag-enjoy mo sa song, automatic mauna ni siya ang song nga dapat kantahon or dapat gina-playlist nato. Kinahanglan gyud aside na natay mga worship pastors ug isa ning pamutang diha, dapat mo line gyud na ang alignment ba from the head down sa praise team, down sa ushering, ma-catch gyud ang heart sa shepherd kay diha man gyud tanan gikan. So kana generally speaking ra na, maybe dili ma-apply sa pipila ka mga simbahan kay lahi sila mga setup sa sistema. But one thing for sure, ang klaro sa Bible, the anointing gikan gyud Bakit? sa head, sa ulo ni Aaron, down sa beard, o ng mga leaders, mga associate pastors, down dayon sa gitawag og Amen. body, Body. sa lawas. Alright, so please kung unsa manggali wala pay klarong alignment sa inyong church, mohangyo ko sa inyo nga talk to your senior pastor or kung senior pastor po ka, talk to your people. Let them know your heart. Naagi klaro nga communication. Tama sa nahitabo na mo ni Pastor Jun nga nag heart to heart talk gyud mi. Ang akong point adto nga sakto man inyong gibuhat wala may problema pero dili na gyud mao ang among gusto. Dapat maminaw mo sa amo, dili mo maminaw sa uban nga mga voice. Wala pud mi adto nag-sellers or anything. Amo lang is dili na gyud mao ang dagan ba. And we want to protect the leadership, we want to protect the team, we want to protect our vision, our among nasabutan. Kay pag naay another voice mo sulod, one thing for sure, mobalik na pataguno. Anang gubot na pod, at least aware ka ba nga listening to one voice sa imong head gyud. Kay para dili man po na personal, para sa ko di mo personal. Para sa ko is for the church, for the body of Christ. And then ang maka-benefit ana, number one, kita kamo. Kita ra tanan, si Pastor Jun kamo maka-benefit for the glory of God. Okay, the last one. Yes. Hallelujah. Nakipuno. Si isa isa Ay, isa ka ako lang Okay, go, dunga go, pastor go. ba regarding sa alignment, usa Oo. pod kay nahitabo man gud karon sa church is ang mga pastor na nag-handle og mga local churches. Mm. So ang question is, ang mga member ba namo naka-connect ba, naka-align ba sa kang Pastor James? Mm. So Salamat mao na anak. nga ang usa sa mga nahitabo gyud karon, kami as a lead pastor sa local branch is kami ang naga-connect sa among mga members through Pastor James kay dili man gud na tanan na ma-accommodate pas ba. Mm. So mao na nga ang ginabuhat gyud karon mura basin maghimo na mi own. Ang Mm. basin ang point ba basin mulahi na mi Mm. sa mutag mudaghan mi basin mo separate na mi, separate na ta kay Mm. kaya naman nato, Mm. okay naman nato but ang nahitabo is dili mas nahimo pa ming connected kang Pastor Thank James. you. Glory Ang to mga God. member gina-remind or ginatabangan pud sila nga dili lang mo connect sa amo but padulong gyud sa head. Thank you so much, Pastor. Our solid pastor gyud. Salamat, Pastor June. All the glory to God. Og Hey, dili ni glory to siya God. kanang personal nga murag ako ra ang Jesus dili. Wala man ko'y scarso, wala ko'y buslot. So Palibas na. kuan lang ko under shepherd lang. Yeah, man. Kani among isgutan is kana lang sa local church ba. Local leadership lang. Okay. This episode is also brought to us by DJ Pro and Audio and Lights, your trusted partners in premium audiovisual production and event technical solutions. For booking and inquiries, you can call 0917-870-8068. Ug ang tag-iya na sa akong tapad, si Pastor June. You can message him directly sa Facebook, DJ Pro Audio and Lights, where technology meets experience and every event becomes exceptional. Okay, last na gyud. 45 minutes na ito. Ginaganahan na ito ang timer. Ato. Last nga kuan is submission. Okay, so ako na lang sa i-define, Okay Pastor ba. Jumel. Pag ready kay murag ikaw yung istorya ni. Submission is a willing and humble choice to honor and follow God-ordained authority. Even, nagyo na ka ng murag Even. twist ba? Even when you don't fully understand or agree. So submission is willingness and humility sa choice to honor. It's a humble choice to honor and follow the divine or ordained authority sa local church. Even di nimo fully Understand. masabtan. So pasabot sabi pasabutan na mosunod ko with humility kay kabalo ko nga God is at work through Pastor James or kisa inyong pastor ninyo diya.
ug imo na gina-mention ganina balik-balik katong kamo ni Pastor Helen. Submission, unsa pa may imong take ana? Nahurot naman ganina. Giurot na. Oo. Pero ang kuan gud, submission, almost kuan na pod gyapon siya, tag synonym sa Alignment. previous sa alignment and even sa loyalty. Murag kaning tulo, murag bitaw, interconnected gyud siya. So, submission na fully kada bitong willing ka na mo-submit. Challenging na siya pastor, especially 'pag for example sa mga tao or personally if you have for example, mas bright ka sa imong pastor Kana tinuod, o tinuod. mas talented ka sa imong kuan kanang imong leader. So, mas nindot kag tingog kumpara sa imong worship leader. So, challenging na siya. Pero kung kada bitong naay katong sa definition na katong naay word na willing. So, willing lang kay allow lang nimo na okay na mo follow na kana lagi ko anong word na submission na i-allow nimo kung unsa yung decision i-follow nimo. Either ganahan ka or dili, buhaton nimo kay kabalo ka na this person is kanang gigamit gid ni sa Ginoo. He is ordained by God to do this, to handle this ministry, di ba alalim. No, may himo kang lead or may kang leader ani na ministry, ani na church. Dili lalim. So dili bitaw simple task. So ang buhaton na lang nato as a member or as a part of the body is to follow unsay gusto buhaton sa head. So para kung gusto sa head na buhaton for example, ang gusto ka kanya mutikang abante ayo pa kuan. Kada bitaw moonwalk. Alam Paatras. paatras. So sabay na lang gid pud ta para order ba. Ingon ba sa I think First Corinthians chapter 14, the God is a God of order. Mm. Na gubot ang church ba kay na pikas na speak in tongue na bisita na uban na ikon yan kana man ang context sa 14. Pero anan si Lord na ibutang siya sa order case our God ingon day si Paul na ingon si Paul na our God is a God of order. God of order. Of order kana na po. Wow, thank you Pastor Jumel. Pastor Jun, submission. Submit kanus amang ka matawag nga nag-submit ka. Murag ana po nga pong pangutana. Lagi no. Ang para sa ko magud Pastor James, sa ko sa local sa church, sa local church. Kuan, makaingon ko nga ang submission, ang pag-submit if ang imuhang pastor imo ba gyud siyang gi-acknowledge as your pastor. Mm. Kay pwede kay kung dili nimo ma-acknowledge nga imong pastor is your pastor, kanang maglisod ta og submit. Mm. Ang pag-submit man gud is to humbling experience ba to ingon ni explanation pa is na humbleness. Mm. So maglisod ka, humble down sa imong self kung ang imuhang person nga ginalantaw is wala nimo gi-acknowledge nimo nga imuhang pastor nimo, mo nurture nimo, mo equip nimo. So, basically ang atong pastor siya ang nahimong ang Ginoo dili man gyud nato physically makita pastor. Dili nato mahikapan, dili gyud nato physically nga communicate. But sa local church, si head pastor siya ang nahimong representative sa Ginoo Pero sa kung ana nga kabalo na. simbahan. Actually, sakto man. Oo. Sakto na. So, kung nahimo siyang representative sa Ginoo sa inyong simbahan, kunya wala nimo siya gi-acknowledge as your pastor, meaning wala nimo gi-acknowledge ang authority, ang kuan sa Ginoo ba, kay iyang gihatag sa head. So, siguro yun na akong submission pastor, acknowledging your pastor as your pastor. Tama. Salamat kay Pastor John. Actually, daghan pa tayo isgutan pero wala gyud tay time. Amen. Basta submission is all about heart posture, dili lang action. Kada bang your attitude, your character. Character. And then salig lang kita sa Ginoo, dili sa mga tao. So ato i-summarize. Summarize na to ang tulo. Sa itong tulo? Loyalty, Alignment, o and submission. Kini nga summary is brought to you by Fix Septage Management and Services. Kung na may problema sa septic tank, you can call 0906-441-1473. Fix Septage Management and Services, your septic tank specialist. Okay, one line na to nga summary ani. Loyalty is staying
is staying committed. To stay committed. What is loyalty? Stay committed. Staying committed. Alignment is staying united. Staying Dapat align gyud ta United. pa sa atong mga goal. So, usban ako loyalty, staying committed da. Pero ang alignment is staying united. Og ang submission, staying humble under authority. Wow. Bless kay ko. Salamat kay sa Ginoo. Ang mahimaya diri dili ang senior pastor, dili inyong pastor, dili ako kundi ang Ginoo Amen. Amen. for the glory of God and for the protection of the church leadership. Last word, Pastor Jumel, ano yan, Pastor John? Pastor Jumel? About sa itong gisgutan karon sa Oo. atong mga katawhan nga naminaw, mga pastors, salamat kayo. So kani mo gud atong discussion karon is about sa imong leader ba, sa imong ini senior pastor ba or imong pastor or imong leader bisan sa inyong ministry about imong loyalty, imong na-align ba ka sa iyang vision or submit ba ka sa iya. Na-remember na ko 'tong gihatag nimo Pastor James nung kanina na verse, nalobat lang ko. Sa Hebrews chapter 13 verse 6, 6 to 7. 7 dayon ang 8 And katong kuan. Sa 6 nabasa na ko na the Lord is our help. okay. Dayon sunod ana na verse is ang leaders. Mm. Then ang sunod ana is ang si Jesus, Mm. same yesterday. Mm. So Lord help dayon ang Jesus is yesterday nasa tunga ang kuan ba? Ang leader ba? Kada bitaw Bitaw no? makita nimo gi-sandwich bitaw siya sa verse. Wow. Sa 6 og sa kani 8. Ang 7 is nagkuan dadto na katong leaders ang gisgutan dadto ba. So kuan sila kada bitaw sunod sila ba kada bitaw in terms of kanang kita mo submit ta kay Lord. Submit kay ta or kay Jesus. Pero kani dara na problema karon submit ba ka sa kani sa imong leaders. So wala na siya murag for me wala na siya salagma na gisunod na sila or itapad-tapad na sila na verse. Pasabot na naa sila'y kanang weight ba. So kung i-honor ka kay ni Lord, ni-honor ka sa Father, ni-honor ka sa Holy Spirit, ni-honor ka kay Jesus. Pero kailangan balance pud na honor pud ka sa imong leaders na nagkuan sa imo nag-lead. So for me is honoring the person or ordained person na nahimo nimong shepherd is also honoring God. So mao tong giingon ni Jesus na kung unsay imong buhaton sa isig ka tawo imong gibuhat sa kuha. Kung Correct. gipakaon nimo siya, painom, gibistihan, tabangan, so mao po'y gibuhat nimo sa kuha. So the same way, so if God deserve honor, ang man of God also deserve honor. Kay mo na gipadala ni Lord sa tuwa. So Lord to God. all churches, imong leaders, tanang naminaw karon, honor and obey, submit to what vision or align ka sa vision sa gihatag sa imong pastor. Kay kanang imong pastor wala lang siya nagmugna-mugna. Kanang revelation, kanang vision na iya nakita, kanang gusto niya panlantawon niya sa unahan, na gusto niya mahitabo sa imuhang church is from the Lord yun na siya. O kuan gyud na gihatag yun ng Lord sa. So let's submit, align ta sa flow sa unsay flow pud ninyo diha sa inyong church. Salamat, Ano to? Pastor Jumel. Pastor John. Paras ko Pastor James, ang katong naisgutan karon it's not about who leads but how you obey. Wow. Kay Okay. Nice. dili mag-matter kung kinsa ang mugli usahay mamili ta og mulid nato nga mas maayo, mas bright. So unsa man kung tagaan ka gyud ana nga klase nga leader pero wala po'y or gusto ka ikaw ang mulid pero wala gyapon obedience sa Ginoo. So it's not about who leads, kinsa ang mulid dapat ako. Kini ba dapat ang mulid but how we obey God. Either ikaw ang leader or ikaw ang member ana nga group or site. Wow. It's about our heart, our commitment diya sa Ginoo. Wow. Thank you, Pastor John. Paspas lang kayo niya ako Kung saon nako pag-obey, pag-align, pag-submit, nga klaro man ang akong senior pastor ang problema. Ang tubag ana paspason po nako ha. Daghan pa gyud dapat i-explain pero paspason na lang ta kay wala gyud tay time.
Ang buhaton ana is ipaklaruha sa ang vision. Kay mag-decide ka through vision ug unsay accomplishment. Ayaw pag-decide tungod sa personality or tungod sa ingana siya, sa character niya. Apil of course na, pero tanawa sa ang vision, ang iyang accomplishment, unsay agi niya before ka mag-decide. Pero kung matagag chance, tagaig chance, paminaw sa gyud, obey, and then after pila ka buwan siguro kung di gyud gyapon, pag-istorya mo. And then pwede mo mag-separate ways, pwede mo kamo asa I don't know unsa inyong maistoryahan kay tanan mo gud pwede moagi sa istorya lang. Nya kung mohanghawa man gali, mas nindot gud mohawa nga kanang okay mo ba? Graceful exit. So ingana lang nya sa tinuod lang sa ministry sa simbahan, daghay tensions, daghay issue ba. Kung wala ang gugma, wala ang grasya, wala ang kaluoy sa Ginoo, wala pagpasaylo, walay pagsinabtanay, way makalahutay nga simbahan. Una nga salamat sa Ginoo even sa my home church. Dili gyud perfect ang church, dili perfect ang leadership. Naay mga issues, naay mga problema pero ang grasya sa Ginoo ang gipatigbabaw ba. Ang gugma, pagsinabtanay. Kay after all mao man gyud wala man ni personalan gyud. Pareha ra ta nga gipang-hire sa Ginoo. Dili mo kita hired. We are called. Gold. Kay ang hired kay bayaran. Amen. Pareha ra ta gipangtawag. Managan ra ng hard. Managan man na sila. Ang ato lang magsinabtanay lang kita. Give a chance gyud pag pinasaylo ay mao na pinaka the best pinasaylo ay kay lahi ra gyud tong ingon nimo once ma-let go na gaan kayo. Ang maka-benefit pag okay ang leadership, okay ang pagsinabtanay, ang relationship, ang body ang pinaka the best. Nya pag way klaro ang mga leadership, mga leaders, luoy kay ang body. Mao na nga magsinabtanay gyud ta og balik ta sa focus nga dapat i-focus ang mission, ang tawag. Kinsay nagtawag ang Ginoo. Ug salamat kaayo sa inyo nga until now naminaw mo, nagpabilin mo. Salamat kay Pastor John. Thank you. Dapat Pastor time Miles. Pastor Jumel ha. Salamat kayo. Og di nato ni dugayon, mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istorya Hey! Mga istorya